dugo sa gilong ko. Sa hapit na siya mukayang sa langit, tinunan gisugo niya. Panlakaw ka mo, isang yaw ang tulong ko. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaulog lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biyayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyong sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong hingsugatan, apan siya magauban. Angkod sa katapusan, sa kapanahunan, karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaulog lalinon ang nagtuman. Ketuk.
Mga higala, kumusta? May gabi kanyong tanan. Kamo nagpamati ni ini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Ginoo, daghang salamat nga hangtod niining mga panahon na kini nga programa nagapadayon sa kahanginan sa pagsabod sa binhi sa kaluwasan. Panalangini kini nga programa og kini nga estasyon nga unta mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa naglain-laing dapit sa kalibutan. Panalangini ang mga taong nagapaminaw, hinaot pa o Diyos nga sila imong kabigon sa pagpangalaga diha kanimo. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa atong programa sama sa ato nga naandan ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, maobitaw gyud na ang hinungdan sir nga ang tao magsunod sa ilang kaugalingon nga huna-huna kay lagi kuno ang ilang relihiyon maoy gitukod ni Kristo pagkatoy-toy man nga wa may ngalan nga gibutang si Kristo sa iglesia nga iyang gitukod. Okay, salamat kayo. Okay, at napatay basahon. Unsa sir? Kantong inyong listener nga kana kunong Mateo 16:18 referido na sa Roman Catholic Church, wa siya kuyapi nga diha sa relihiyon nga iyang giingon nga referido sa gitukod ni Kristo naa ang tanang mga dautan unya magtukod di ay si Kristo og relihiyon nga dautan. Salamat sa pagbasa sir. Si Romulo ni ang kanunay ninyong tigpaminawan sa inyong program diri sa Pangil. Sa didapita ang Pangil. Okay, ni apatay basahon. Maulagi gyud na kay kuno lagi sila mooy gitukod ni Kristo unya di ay ilarang huna-huna pagkaklaro nga way ngalan nga gibutang si Kristo sa iglesia nga iyang gitukod, pero ang mga toy-toy nagbutang og ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Ha. Okay, salamat kayo, no? O niapatay basahon. Okay. Kadaghan naman na ninyo pasabot sir nga sa diha nga gitukod ni Kristo ang iyang iglesia, wala man niya butangi og ngalan. Ang iglesia mailamo nga kana tinuod kung gisunod niya ang kasuguan sa atong makagagahom. Salamat sir. Okay, salamat pod. Okay, patay basahon. Kuya John, ingon ni Uncle Lubick nga kana kunong iglesia nga gitukod ni Kristo
may kalabtanan man ni ana ang amahan kay siya anak man. Og unya nganong moingon man nga sila mo'y gitukod ni Kristo. Lagi kanang mga angkon-angkon ba? Kanang mga gatuo lang pod og pagtuo sa gipatuo sa ila aw ingon ana gyud na, no? Okay, ni amantay tubagon ron nga pangutana pod nga medyo na connect og gamay sa ato nga gihisgutan kaganinang buntag sa atong programa. Okay, ato ning basahon karon. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong may baluan kung diing dapita o lugaran nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa atong broadcast. Mainguman sa tanan itong mga viewers dis Pilipinas ug uban pang nasod sa kalibutan. Kung asa man ang inyong nahimutangan karon, kinasing-kasing mo na mo higala nga gina-welcome ni ining atulumanon sa Jesus is Our Hope. Anya, pwede na mo makapadala og mamensahe higala, pwede maka-text mo sa among mga number ni Brother John, pwede diri sa atong comment section mapadala mo mga mensahe o diri sa ako nga messenger mga higala alang ni atong mga load, no? Makapadala mo mga mensahe dinhi sa ato nga messenger. So na may mga pangutana diha, mahimo nang inyong ipadalin kay ato nilang tagaan og panahon. Ang inyong pangutana mo na sa atong tagdon dinhi sa ato nga programa. Okay, palihog no alang sa atong mga viewers o mga followers sa atong program, atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga tulumanon. Okay, mo adto na ta. Salamat nga nagtingog na ang radio karon kay live ra man to kaganiha. Facebook live ra to nya karon nabalik na tungod kay duna mo koy dahunog sa dalugdog diri sa dapita. Okay, ato na ning sugdon pagbasa makahigalaan ang mga mensahe ato ning basahon. Niya si Sister Jenaline Lumuntad. Salamat sa pagpray og paglab, Sister Jenaline. Niya po si Sister Rosaline Mainit from Germany. Mayong gabi sa inyo diha, kuya, og sa tanang mga viewers. God bless po. So God bless also Sister Rosaline, o kauban ni Sister Belen diha sa Germany. Niya po si Elvin Leorag Midelio. Maayong gabi, Brad. So good evening sa Brother Elvin. Niya po si Brother Ronilo Itang from Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John og Kuya Libby. Og maayong gabi usab sa mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also dia Brother Ronilo. Okay, maayong gabi sa nimo Brother Ronilo. Ang Dios magapakamaayo diha nimo sa nasod sa Australia. Niya po si Brother Suni Sumayang, salamat sa mga heart nga gisend o kamot nga nagpray. Niya po si Brother Jojo Kaayon. So mayang gabi ini mo Brother Jojo asa man karon na akadiha to ka siyudad. Marang nauli man siguro ning igsuuna diha sa kinawahan siguro. Ambot ka ba tuam na kalaban na Cebu ko na basig uli ka naman ilang balay diha. Niya iya bang pinangga tapos sa gawas. Niya po si Sister Gay Marie Kalapuan, salamat sa mga heart nga gisend og kamot nga nagpray sa Saudi Arabia yapon ni. Niya po si Rian Casis. Mayong gabi kaninyo Brother Libby og Brother John og sa tanang naminaw karon. Please di ay ko greet sa akong ugangan Armando Impinado og akong uyuan Nelson Liamorin. Senior, salamat kaayo sa pagbasa from Kahil, Bourbon, Cebu. Okay, maayong gabi, no? Ryan Casis diha sa Kahil, Bourbon, Cebu. Niya po si Miliod Silasol. Salamat po sa mga heart kagisend o kamot ka nagpray
Salamat sa iyong paghigugmas tong programa o pagampo kanunay. Niya pod si Richard Almazor watching from Antipolo Church. So salamat kayo, Brother Richard Almazor. Kaya di man yung Antipolo sa Medellin? Almanzor day, Richard Almanzor sa Antipolo Church. Siguro Medellin niya po si Marlon A. Federicos. Mayong gabi, Brother John o Brother Libby. Watching from Bangkal, Kasya, Lapu-Lapu City. Oy, may gabi sa ng taga-Bangkal no, sa Kasya. Salamat nga natay na-receive nga viewers karon diya sa Bangkal, Kasya. Kinsan ni Brother Libby? Si Marlon Federicos. Brother Marlon Federicos. Kumusta mong tanan diya? Salamat sa pagbiyo, Brother Marlon. Niya po si Brother Rolly Kabatania. Salamat po sa paglab o pag-pray sa atong programa, Brother Rolly. Niya po si Rotzel Villanueva. Hello, Bro John o Bro Libby. Listening here, there is Alinsulong Batad, Iloilo. Nice seeing you again. Bro John, last ko kita. Ikaw sa Tabugon and Sikugon SD Church. Si Sister Rotzel Villanueva. Okay, salamat kayo igsoon. Nya Ginoo manalangin sa inyong tanan diha. Niya po si Joy Leslie Inot. Mayong gabi, Kuya John and Libby. Naminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Salamat sa pagbasa. Si Joy Leslie ni taga Antipolo, Medellin. Okay, thank you kayo, no? Joy. Gani, na dili kay Antipolo, Medellin. Okay, thank you so much sa taga Antipolo, Medellin. Nya maayong gabiin lang diyan ni Brother Wing og ni Ma'am Lovely Rosacinia Gulyemas dia. Niya po si Dong Bob Arituya. Mayong gabi ninyo Dong John o Dong Libby. Gabi dia Dong. Watching from Tuburan, Cebu. Okay, salamat kayo Dong. Malipay gid mi kita minimo sabdiri. Niya po si Leslie ihapon. Mayong gabi sa inyo mga brad. Nag-live dosad kami. Si Kuya. Okay, salamat kayo no Leslie ihapon. Ato isang bongga man ang inyo ta no. Salamat kayo sa pagkuan live. Niya po si John Ray. Murag taga-kuan siya, taga Dolores Ormoc. Niya ang mensahe, congratulations. Okay. Niya po si Pedro Xdro. Mayong gabi, Kuya Libby o Kuya John. Shout out ko sa akong tatay Pedro na Ilon Senior. Kanunay naminaw kada gabi from Bilyaba, Leyte. God bless. Okay, God bless also. Ato ning delikatan paglili ang pikas nga screen. Ato ning basahon ang atong mga minahal nga mga viewers nga nag-send og heart. Ang uban nag-like sa atong programa. Aritas nag-send og heart. Niya si Kiana Faith Etang. Ay, day, Kiana, may gabi ini mo day. Salamat sa pag-view day ha. Nasad si Elmodam Flores. Brother Modam, may gabi. Ayan Kevin Durutan Gay Marie. Asad atong kauban din no. Niya po si Erixa Sinoy. Dias mabuli ni may gabi dias mabuli. Edelberto Rina Sumalinog. Rotzel Villanueva. Robas Wode. Leslie Ihapon, Ria Katamko Alburo, anyanyasad si Leslie Van Elosorio, Rian Casis, Roselyn Mainit, Rosjane Carabio, Ronilo Itang, Magno Lasco, Carilin Marikit Galyares, Ginalyn Lumuntad, Jonlina Rizal Aquino og Lynn of Keria. Okay, mao ni ato mga nakita dinhi sa screen mga higala. Ani alita sa pikas
Sa mga nag-like, niapod si Tata Likay-Likay Sanglitan, Aniceto Priscilias, si Tets R.S.V., si Brother Tets Silboyna. Brad Tets, may gabi ni mo diha, Brad Tets, asam karon na kaglanaw. Unya niya sad si Miliod Silasol, Peter Orsal. Ako sinamin namin naglantaw si Brad Pipi na. May gabi ni mo, Brad. Unya si John Ray, Dolores Talio Arquiliano, Rold Soto Tams, Alvin Risoor, Erlinda Estaura, Jared Espelita Alcordo, Tris Jamin Jaime, Jojo Kaayon, Lovely Diheto, Marlon Federicos, o Grofino Moreno. Lovely, may gabi inyo diha sa Malabon, no? Sa Manila. Kumusta ni Yoyong, ni Dave, ni Dr. Nonoy Alba, ni Mama ni mo Marisa, kamuntanan diha. May gabi sa inyo. Salamat sa pag-view. Okay, yapon si Undax. Niya si Lane of Kiria, watching from Kinatarkan. So, good evening, Sister Lane, uban siyong family. Yapon si Linda Estaura, good evening, everyone, sa gihapon ninyong duha diha, sir, og sa mga, og sa tanang mga naminaw, og mitanaw karon, God bless. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa pag-heart o pag-pray sa ato nga ato lamanon. Kanya ato ning dalikatan paglili higala ang ato nga messenger alang sa ato mga pinalangga nga makigilaan nga ari mo padangat o mensahe sa ato messenger. Niya si Brother Rufino Moreno. Kanya Brother Jojo Kaayon, niya siya mensahe. Mayong gabi sa tanan. God bless sa tanang nagsunod ni ining maong programa. Jesus is our hope sa kinawahan ko karon. Salamat kayo dadekas kinawahan karon, Brother Jojo Kaayon. Salamat kayo. Anya nepa itong tanawon ni apod sila si Sister Enelia Saga diha sa Mabuli atong mga kaigsuonan diha nga naglantaw sa ato nga programa. So thank you kaayo. Anya tanawon pag nato ning uban ni apod si Dongbab Aritoya, si Nathaniel Familara. So thank you kaayo, Sir Nathaniel. Anya ni apod si Jemar Colis Gabaton, ni apod si Mads Merlin Derder. Anya doon na siya mensahe, maayong gabi Padslivi og Badjon og sa tanang mga naminaw, God bless. So God bless also Mads uban sa imong family. Okay, niapod si Sister Ninfa Villakasten sa Cadiz City po ni siya. So good evening Sister Ninfa. O niapod si Sister Sara Katampatan. So mao ni ato mga nakita higala nga dinhi sa ato nga messenger. So karong taon-taon ato sa ning basaw ning uban niapod si Rolds Soto Tams nakiguban po nato. Okay, makahimog ya po mo sa pag-send mga higalag mga mensahe kay karon taon-taon ato nang tagdon, ato nang basahon ang inyong mga mensaheng ipadangat dinhi sa ato nga programa. Okay, dito maglangay mga higala mo adto ta sa pagbasa sa pangutana nga mao'y tagdon karong gabi na. Atong ihatag ni Brother John aron mabasa niya ang pangutana nga mo'y ato tuan karong gabi. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby kining atong hisgutan karon. Inon ta apasumpay na lang ni sa atong hisgutan kaganinang buntag. Okay. Brother Bobby, maayong gabi ini mo diha, Brother Bobby Luntabo. Ano, salamat sa imuhang pagpaminaw kaganinang buntag, Brother Bobby Luntabo. Okay. Ug mauna sir, ngawa nganli ni Kristo ang iglesia nga iyang gitukod, unsaon man nato pagkahibalo kung unsang relihiyon na ang malangit
og dili kay wa man di ay ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Okay, dagang kayong salamat Brother Bobby Lontabo. Kining imong pangutana nindot ni. Yes, tinuod na bisan og kapila nimo balintunga gyud pagbasa ang Mateo 16:18, wala man pud kay lain kay kini siya labay ra man gyud ni nga gihisgutan kini sa pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia. Usa ra gyud ka bersikulo only ang Mateo 16:18 ingon si Kristo, pagatukoron ko ang akong iglesia. Unya, ang tanang mga pundok o relihiyon, kining bersikuluha maoy giilugan, kay kuno sila mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Wala man ay ngalan diha, mao man bitaw nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo, mailan nimo pinaagi sa mga pagtulunan og mga doktrina. Ug unya, kaning imong pangutana, kanana ang Brother Lontabo, Brother Bobby, unsaon pag-ila sa relihiyon nga malangit og dili kay wala man di ay pangalan ang iglesia nga gitukod ni Kristo. So my dear beloved brother, sa Biblia gipasabot nga dili pinasikad sa relihiyon ang tao basihan kung siya malangit o dili, maluwas o dili. Kay ang tao, individual siya nga pagabalusan dili sumala sa iyang relihiyon kundili sumala sa iyang binuhatan. Kay mag-unsa man lang gud na ang imong relihiyon sama pananglitan, gidala ang sa ilang relihiyon ang ngalan ni Kristo. Si Kristo manluluwas, si Kristo dunay giluwas, si Kristo mao ang kabag-uhan o kausaban sa kinabuhi sa taong dautan. Pero bisan pa niana diha sa ilang pundok nga gidala nila ang pangalan ni Kristo, pero sa walay duha-duha mupatay og tao, mupaagas og dugo sa tao. Ang pangutana, diha lang sa ngalan ra, pero sa iyang kinabuhi, sa ilang binuhatan wala. Unya, dili man ang tao pagahukman sumala sa iyang relihiyon, kundili individual gyud na nga ang tao pagahukman dili sa relihiyon kung dili sa iyang binuhatan. Kung imong basahon ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 14 gisulti, kay pagadad-on sa Dios ang tagsa-tag sa kabuhat sa adlaw sa paghukom, bisan ang maayo, bisan ang tinago o ang dautan. Sa adlaw sa paghukom, dili ang relihiyon mo iyang pagadalhon, kundili ang mga binuhatan sa tao, kay ang tao individual siya nga pagabalusan pinasikad sa iyang binuhatan, dili pinasikad sa iyang relihiyon. Sa gipamulong ni Kristo sumala sa pinadayag kapitulo 22 bersikulo 12, nag-ingon si Kristo nga matod pa niya, tan-awa mo abot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Wa mag-ingon nga sumala sa iyang relihiyon. Busa Brother Bobby Lontabo, ang tao manubag siya sa iyang mga binuhatan, pagabalusan siya sumala sa iyang binuhatan, maayo o dautan, bisan pa ang tinago nga butang. Ecclesiastes 12:14. So ang si Kristo mismo ang matag-usa iyang pagabalusan sumala sa iyahang binuhatan, wala magingon sumala sa iyang relihiyon. So ingon ni ana Brother Bobby, ang unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 17, ingon ni ini ang gipasabot ni ining bersikuloha. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 17, ato ning basahon kung unsay gisulti dinhi. Matud pa ni ining bersikuloha nagingon o kung siya ginatawag man ninyo nga amahan, siya maoy
magahukom sa matag usa ka tawo sa walay pinalabi sumala sa iyang binuhatan nan managawi kamo uban sa kahadlok sulod sa panahon sa inyong panimuyo ingon nga mga dumuluong dinhi sa yuta. Ang gisulti dinhi nga ang siya maoy magahukom sa matag usa ka tawo, matag usa ka tawo sa walay pinalabi sumala sa iyang binuhatan. Wa mag-ingon sumala sa iyang relihiyon. Kay lagi ang iglesia nga gitukod ni Kristo wala niya butangi og ngalan. Ang pulo nga iglesia pundok na sa katawhan. Busa way ngalan sa diha nga si Kristo nagtukod og iglesia, pero ang tao pagahukman sumala sa iyang binuhatan, dili sumala sa iyahang relihiyon. Sa gipamulong gihapon ni San Pablo sumala sa Roma, Kapitulo 2, versikulo 6, malinaw. Tinaw ang gisulti dinhi nag-ingono sa 2 sa kanana ang Roma, kay siya magabalos ra sa matag usa ka tawo. Remember, matag usa ka tawo. Individually, ang tao pagabalusan gyud. Ang kay siya magabalos ra sa matag usa ka tawo sumala sa iyang mga binuhatan. So dili gid sumala sa iyang relihiyon, kundi sumala sa iyang binuhatan. Mauni ang gipahayag ni Apostol Pablo, mausob ang gipamahayag ni Apostol Mateo. Dinhi sa Mateo 16:27, sa gihapon nagkahiusa sila sa pamahayag si Apostol Mateo si San Pablo. Si San Pablo natawag na ila nga apostol humana si Kristo mikayab ngadto sa langit. Usa pa si Pablo nakabig sa pagpangalagad sa Ginoo. Gisulti ni San Pablo ang matag usa ka tawo magadawat sumala sa iyang binuhatan. Si Mateo nakabig siya sa pagpangalagad sa Ginoo bilang apostol dinhi pa sa kalibutan si Kristo. Pero niya ang gipamahayag ni Mateo sa 16:27 sa Mateo. Kay uban sa kahimayaan sa iyang amahan, muanhi ang anak sa tao uban sa iyang manulunda, og unya pagabalusan niya ang matag usa sa tumbas sa iyang binuhatan. Tanawa, wa magingon balusan niya ang matag usa tumbas sa iyahang relihiyon, kundili tumbas sa iyang binuhatan. Kumusta man higala? Nasayod ka ba og unsay imong binuhatan ron? Kay tumbas man sa binuhatan pagabalusan ang tao. Nasure mo ba kung unsa ang binuhatan nga gisulti dinis Biblia nga dili ka maluwas, dili ka makasulod sa gingharian sa Dios? Pamatii ang pamahayag kuno aber ni Apostol Pablo gihapon kung unsang matanga sa mga buhat sa tao nga dili makasulod sa gingharian sa Dios, kay lagi tumbas man sa iyang binuhatan pagabalusan ang tao dili tumbas sa iyang relihiyon. So ato kuno ning basahon sumala sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 19 hanggang 21 ang gisulti dinhi matud pa. Ang mga tao nga nagasunod lamang sa ilang tawhanon nga kinaiya mailagayod. Tanawa, kining mga tawhanaan nagsunod sa ilang tawhanon nga kinaiya, dili sila nagsunod kang Kristo, nagsunod sila silang tawhanon nga kinaiya. Mailagayod, mailhan gyud di ay. Muna nga bisag way ngalan, mailagyod ang maluwas ug ang dili maluwas. Kay basi man sa iyang binuhatan. Nagyon mailagayod, pinaagi sa ilang binuhatan. Mailagyod silang binuhatan. Nagapakighilawa sila gawas sa kaminyoon. Naay mga tao nga dili bana og asawa, dili minyo. Unya nagunsa sila nag-ismiringhoy. Kining mga binuhatan na dayag nga gisultis Biblia nga walay luna sa kaluwasan o sa gingharian sa Dios. Nag-ingod dinhi matud pa, hugaw og mga laway ang ilang binuhatan.
kanang mga binuhatan, hugaw laway, kanang mga bahina, maunay buhat nga dili maluwas, maunay buhat nga dili ikahimuot sa Ginoo. Nag-ingon dinhi, nagasimba sila sa mga Dios-Dios. Busa diha sa imong kinabuhi, naa gani ang pagsimba og mga Dios-Dios, mga larawan, gisulti ng daan sa Biblia, gikundina ng daan sa mga apostol, nga mga dautan kuno na. Unya ingon dinhi, nga matud pa nga simbag Dios nga mambabarang. Kani mga barangan. Madinom-tanon, palaaway. Una nga, na mga tao nga ingnon maintaway silingan muna palaaway abubhuan naay mga tao nga ang asawa maglisod in taon pagngisi sa iyang silingang lalaki o kailang babae kay lainon pagsabot sa bana naasay mga asawa nga maglisod po sila kay ilang bana abubuan naapoy mga banang abubuan naapoy mga sang abubuan gisulti dinhi abubuan masuk-anon kana bang dali kaayo mairita? Amuning mga batasana nga matud padautan niya hakog hinungdan sa pagkabahin-bahin og pundok-pundok. Masinahon, palahubog. Unya maura bagyod Hinoo ni makita kadaghanan sa ato karong komunidad. Kini nga matang og kinaiya, palahubog, lalakig babay, bisan mga dalaga ron, mo na imong makita, labi nag naay kumbira, labi nag pista, labi nag kasal, labi nag birthday, mo na'y may tabo. Muna nga na madungog nimo, ang amahan gipatay sa anak, ang anak gipatay sa amahan, ang igagaw gipatay sa igagaw, ang uyuan gipatay sa pagumangkon, ang pagumangkon napatay sa uyuan, tungod na nahimong resulta sa buhat nga dautan sa paghubog-hubog. Nga mag-ingon dinhi, mahigugmaon sa kalibutanon nga kalipay. Bisa ginagmag-uwan, panahon sa pista, hala, karansa diha nga naman, mahigugmaon sa kalibutanon nga kalipay. Ang uban pang ginabuhat nila nga mahugaw. Giingnan ko na kamo ngadto kaniadto og karon pasidan-an ko kamo pag-usap nga ang mga tao nga nagabuhat niini dili magapanunod sa gingharian sa Dios. Malinaw nga kon ang tao nga nagbuhat on ining mga butanga dili makasulod sa gingharian sa Dios. Malinaw nga ang tao pagahukman pinasikad sa iyang binuhatan, dili pinasikad sa iyang relihiyon. Kay magunsa mala nangalan sa imong relihiyon nindot kaayo, ug niya, walay panuhaduha pagpatay og tao, pagpaagas og dugo sa isig ka tao. Kining mga butanga matud pas Biblia dili makasulod sa gingharian sa Dios. Kung ato pang basahon dinhi sumala sa nahaunang Korinto kapitulo 6 gihisgutan dinhi sa nunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10 ato kununing basahon aber ang niya giingon dinhi. Dili ba ang mga tao nga nagabuhat og daotan dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Kinsa ning dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Mga taong nagbuhat og daotan. Pananglit sa unsa man niining mga buhat. Atong paday nagbasa ningon, busa ayaw ninyo limbonge ang inyong kaugalingon. Kay dili gayod makapanunod sa gingharian sa Dios ang mga makighilawas gawas sa kaminyoon. Muna nga dili gid advisable ning uyab-uyab pa lang ulitawog daga o bisan pag dili ulitawog daga kaila o unsa diha magkasabot nag-ismiringhoy nakighilawas sa dili pinaagig kaminyoon. Kining mga buhata seryoso kini sa tubangan sa Ginoong dautan o klaro nga manubag kanini sa adlaw unya sa katapusan. Unya sunod din ningon ang mga nagasimba sa mga Dios-Dios. Kini wala man ta nangatake pero nagpasabot man lang taan ni kay kanusa pa magud ni sa tao may balui og masabti kung di nato isultis kanginan. Nagsimbag mga Dios-Dios ang mga mananapaw.
Huna usong kabit-kabit, kabit dito, kabit dire, muna mananapaw, minyo na, umao naman lang na nga, di ka kuntinto og bana, di ka kuntinto og asawa, wa ka na lang unta pod magminyo. Mga mananapaw. Sunod, ang mga lalaki nga nagabaligya sa ilang dungog, nga mga gitawag og callboy, mailaman ninyo ng mga callboy kay naasay mga babae ma-make up sad sa mga laking callboy kay ang ilang mga bana tuwa sa ibang bansa unya unsaon El Nino naman god unya uhaw na kaayo ang kuwaw o mo na hinungdan nga gisulti dinhi nga matod pa ang mga lalaking nagbaligya sa ilang dungog. Kanang mangulboy ba? May bayad man na. Sunod din ang mga lalaking makighilawa sa sama nilang lalaki. Nahibaw naman ta na, kasabot naman ta. Mga lalaking hilawa sama nilang lalaki. Ang pinaka-worst gid karon nga ang parihong lalaki kaslo nagsimbahan. O kunya, moingon pa nga referido ang ilang simbahan sa iglesia gitukod ni Kristo. Istoryahe. Unya, nagingon din makigilawas sa sama lalaki, ang mga kawatan, ang mga hakog, ang mga palahubog, ang mga mapasipalahon, o ang mga mangingilad. Matod pa, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Wala gyud relihiyon na apil dinhi nga og nagyako ang kanang relihiyon na pasakop ka, di makasulod kundili pinasikad sa binuhatan, pinasikad sa imong ginahimo, sa adlaw unya sa katapusan, manubag ka dili sa imong relihiyon, kung dili sa imong binuhatan. 12:36 o 37, nagsulti usab nga sa adlaw unya sa hukom, ang tao pagkamatarungon man sa iyang mga gipamulong, muni ang gisgutan sa kinini ang Mateo Kapitulo 12, versikulo 36 o 37. Muna nga mag-amping ta sa atong mga binuhatan o sa atong mga sinultian. Usahay buntag pa sayo ang madungog nimo nga mga pulong gikan sa baba sa uban. Ako di man ko himantayon pero mag-observe ramang gyud ko. Buntag pa sayo makabati ka na og mga pulong, mga sinultihan, kalamre, kolera, inatay, kalibag dugo, pistis ang hangin, gibugkot. Mo man ni atong madungog ug mabati, pero nagtuo mo nga kana siya gamay ra na nga butang ug wa na tagdas Ginoo. Pamati ang 2:31, 12:36 ug 37 sa Mateo nagingon, sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom. Unsa ning adlaw? Hukom. Nagingon dinhi, ang mga tao maghatag unyag husay bahin sa matag pulong nga walay pulos nga ilang ginalitok. Uy, sa adlaw sa paghukom, dili lang sa imong binuhatan, kundi sa mga pulong sad nga imong ginalitok, maghatag og husay. Kanusa? Sa adlaw sa katapusan. Ning abot na bang adlaw sa katapusan? Wala pa. Ay ba natural sa iyang binuhatan o sa iyang pinulungag sinultian, wa pa'y gisulutan. Nga naman, wa pa moabot ang adlaw sa katapusan. But remember, gisulti ng daan sa Dios nga dili ni sila makasulod sa gingharian sa Dios. Sa 2:37 na gayon, kay pinaagi sa imong pulong pagamatarungon ikaw o pinaagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. Sa imong pulong, pagamatarungon ka, o sa imong pulong, hukman ka sa silot, bus ayaw pagpataka o buhi o mga pulong o istorya diha sa imong baba, tungod kay manubag ka unya ni ana sa adlaw sa katapusan kung unsa may mga pulong gagibuhian sa imong baba. Tingali, mga kaigsunan, nasabta ninyo kining mga bahina o kining mga puntuha, kamo dihang mga naminaw, wala mo maminaw og programa nga drama. Ang inyong gipamatian ang pulong sa Dios. Kung ang pulong sa Dios nga inyong gipamatian, inyong seryosohon ni. Kay kung inyong giseryoso ang pulong sa Dios, diha makita ang dako nga kabag-uhan o kausaban sa inyong mga kinabuhi.
maong gisgutan sa Herbianon 3:15 samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa iyang pulong ayaw ninyo pagpagahia ang inyong mga kasing-kasing ingon ni adtong pagpangsupil nila batok kanako. Higala, enough na. Inyo nang nadungog og nabati ang pulong sa Dios. Dugay ra mong nagpaminaw niini nga programa nga kini nga programa nagtug-an sa mga pulong sa kaluwasan gikan sa balaang kasulatan. Pag nadungog nato ang pulong sa Dios, dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. Sa gidugayon sa imong pagpaminaw kung karon hangtod karon ingon ana ka lang gihapon kana tungod kay imong gipagahi ang imong kasing-kasing. Pero ang gisulti sa Santiago 1:22 o 1:21-22 nangingon, busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon gikan sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan o dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong. Remember, tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Dios nga imong nadungog nabati ron, dawatan na kay matud pa arang makaluwas yung mga kalag. Sa 22 na yun, hinoon tumana ninyo ang pulong o dili kay magpaminaw ra kamo nini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Mga kaigsunan, dalaygo ng Dios og bulahan ka nga sawa pa moabot ang adlaw sa paghukom na dungog og nabati mo ang mga pulong sa kaluwasan. Sunda, tumana, dawata, kay mamaluwas ka. Mabuhay kay gala. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot og pagpatinaw sa nakasabot og natinawa na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning basahon ang mga kahigalaan nato nga niya sa screen. Ato ning tan-awon ning uban nga nahidugang karon. Okay, niya si Maids Shijin Ibanez. Shout out kay Mama di watching from Lapu-Lapu City og shout out kang Ati Fel. Okay, diapos Basilisa Altarijos. Mayong gabi Pastor John ug Pastor Libby. Niya na pud mi naglantaw sa akong cellphone kay may signal amon radio si Basilisa ni. So thank you kayo Sister Basilisa. Salamat wato do signal pero ang pagkawalay signal wala nababagi sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. May Panginoon, pag may gusto may paraan, pag walang gusto may mga kadahilanan. Salamat. Okay, ano kani kan sa tarangnan Samar. Layo, Samar. May gabista ng taga Samar nga naminaw sa program karon. Aniya yung siya dugay nako na bautismuhan 2005 ko nagpabautismo. Si Pastor Hidyoko Rumo ang nagbautismo sa ako. Okay, salamat kayo. Niya po si Iluminado Dilaw, kumusta ang akong pinangga nga magwawali. Aniya, salamat sa pag-love sa ato nga programa. Okay. Ni apod ato nakita dinhi si Aina Shen Amistoso. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John. Greet nako akong Lolo Pipi Amistoso and Lula Suling Amistoso from Bagtingon, Kabalawan, Sugod, Cebu. Salamat sa pagbasa. God bless. Okay, salamat sa ato makaisunan diha sa Kabalawan. Okay, salamat gyud kayo. Ubay-ubay sad sa atong mga listener diha sa Kabalawan, Sugod, Cebu, Brother Libby, nga nabautismuhan dinhi sa atong programa. Marag na po i-charge siguro diyang gihimo. Okay. Ato ning tan-awon makadiyot higala ang pikas nga screen alang sa mga nahidugang nagtan-aw ka sa programa. Okay, ato ning tan-awon ni si Caroline Galyaris. Ay, day, Caroline, maayong gabi. Salamat. Niya si Magno Lasco, Scout Ranger Senior, ni Paul Swelski ML, si John Paul John Abalye, niya po si Ma'am Gay Charis Lopez, Florida Amoris Sigarino,
niya po si Samuel Padiron Familara. Okay, mao ni mga nahidugang niya po si Eljoy Empinado Plinios, Joan Del Sarol, niya po si Madeline Kaindog Casquejo, Nerfi Pedrano, Enilia Saga de la Rama Abayon, niyasan si Rolando Beldosura. Okay, arita sa Picas Mahigala, niya po di ay si Brother Robas Wode, nakiguban po nato, o niya si Edelberto Rina Sumalinog. Okay, anya arita anya si Kiana Faith Etang. Aritas mga nag-like sub sa itong program, nasa mga nahidugang nagtanaw, niya si Brother Mike Rivera, nakiguban na to, niya niasad si Jard Espelita Alcordo. Okay, niya si Junior Noiba, Aileen Pantalion, Junimar Kalapuan, Angel Alburo Deheto, o niya po si Dolores Talio Arquiliano. Okay, ato pa rin tanaw ni uban kaya pagay ato nakita din nga mga naglantaw. Okay, niya po si Tata Likay-Likay Sanglitan. Okay, mo ato tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana yun sa to niya paghanay, Brother John. Matod pa niya ni Brother Bobby Luntabo nga ug mauna sir nga wa di ngalan ang iglesia nga gitukod ni Kristo, unsaon na to pagkahibaw unsa reliyon na ang maluwas ug dili maluwas. Okay, thank you kayo. Nindot kayo nga pangutana nimo, Brother, no? Follow up ni sa gitubag nato kagabi. Okay na pa itong nakita ni si Gloria Ferrer. Good evening mga brad. Watching sa kuan siya dito ni sa Toledo City. Okay, ingon siya wa di ay ngalan ang relihiyon nga gitoko ni Kristo or ang iglesia ang gitoko ni Kristo. Naglibog siya kung saan man, nangutan na siya kung saan na to di pag-ila anang relihiyon nga maluwas. Okay, tinudigala des Biblia, wala gyud gimensyon diha nga relihiyon iglesia ang ngalan sa iglesia ang gitoko ni Kristo. Sa ato nang ginahisgutan, tinuod si Kristo nagtukod og iglesia. Kanang mabasa sa Mateo 16:18. Nga matod pa ni Ginuso sa sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Onya, imong i-continue basa hantod matapos wa gyoy mabasa nimo nga nag-ingon si Kristo og mao kini ngalan sa iglesia nga akong gitukod. Wa nganli ni Kristo mga higala. So muna nga karong panahon na dili sayop nga imong nganlan ang imong pundok, nagkalain-laing ang ngalan karon. Wa may problema anang mga ngalan mga higala. Ang unsaon na to pag-ila kay pulos man nag-angkon, daw halos nag-angkon na kami baya na ang gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18, ingon pong isa pod ka pundok, kami na, amo na. Pero saan na ito pag-ila nga kinikhang pundok nato nga giapilan iyas Ginoo? Unsa na ito pag-ila? Okay, kung imong tanawon mga higala, ang nakasulat sa Isias 8:20, nag-ingon si Isaias, adto mos kasuguan, kung sila dili magpamatuod niini sa pagkatinuod, walay kabuntagon alang kanila. So ang paagi di ay sa pag-ila kung haing iglesia hakaron ang tinuod nga iglesia nga iyang gitukod ni Kristo. Imong ilhon pinaagi sa mga doktrina or pagpanudlo mga higala. Kung ang pagpanudlo ba ni ana nagsukad ba diha sa balaang kasulatan? Anong pagtulunan niya sa Ginoo? Kung ang pagtulunan na gitudlo ana naas Biblia, iyan as Ginoo. Pero mga pagtulunan na kasumpaki diha sa gitudlo sa Biblia, delikado na higala. Munang susihon na to kay
ang girekomenda ni Isaias, dadao na to sa kasuguan. Buti pasabot, ang balaod sa Ginoo mo'y gamito na to nga tester or gamiton nga instrumento sa pagsukod kung kanang pundo ka iyabas Ginoo og dili. Imong itandi dito sa kasuguan. So, simple ra kaayo. Kay karong panahon na pulos baya ta nagtawag og Ginoo. Apa nagsulti ang unang Juan 2:4. Siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios apan wala magbantay sa iyang mga sugo. Bakakon kining mga tawhana og wala kanila ang kamatuoran. So matinaw kayo ang pahayag ni Apostol Juan kung unsaon pag-ila sa tinuod nga pundok iyabas Ginoo nga gitukod og dili ba. Ang tao di ay nga musultig nakaila sa Dios, nagampog Ginoo, nagsimba Ginoo, pero wala nagtuman sa sugo sa Ginoo. Ang gingon sa Biblia, bakakon kanang mga tawhana og wala kanilang kamatuoran. So ang pag-ila sa matuod nga iglesia, mga higala, imong ilhon pinaagis doktrina kung ninghaom bas balang kasulatan. Unsa may mga sugo sa Ginoo? Ari ka sa 10 Commandments na pulo ka sugo. So imong ilhon des na pulo ka sugo. Kung nagtundo sa pagkamatinuan na pulo ka sugo, kalabanan gatuman man sa number 1 ngadtos number 3 o niya laktawan ang number 4, commonly gina siya. Laktawan ang number 4 kay dito sa number 5 ngadtos number 10. Unsa man na number 4 nga gilaktawan? Kanang giingon diha sa Catholic Bible, kanang Latina Vulgata, matod pa sa Exodo 20 versikulo 8, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Muna kalaban ng gilaktawan. Daghang mga Kristiyanos nag-angkon kini, amo mo'y tinuod, mo'y tinukod ni Kristo. Pero dili ang adlaw nga igpapahulay nga gisugos Ginoo mo'y ilang gibantayan. Kung dili kadtong igpapahulay nga ang taolay nag-imbento mga higala. Wa man gutay mabasa sa Biblia nga ang unang adlaw sa semana gitawag og adlaw nga pahulay. Ikapitong adlaw ang Sabado mo gitawag adlaw igpapahulay diya sa balang kasulatan. So usa na sa pag-ila kung ang akong iglesia wa nagtudlo sa pagkamatinumanon ana, delikado na. Muna atong bantayan mga higala. Wanya sa dihang nasuta nimo kung asa ng punduka nagtudlo sa pagkamatinuman sa sugo, maunay angayan natong pasakupan samtang magpaabot sa pagbalik si Ginoo. Kay doon na kasiguruhan sa kaluwasan. Nag-ingon diha ngunang ang unang Timoteo 6:14, ako magtugon kanimo kay bantayan nimo ang kasuguan nga magawas buling og pagsaway hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Okay, wa naman tayo time. Niya si Brother Jerry na ilon. Sa di pa hingpit puso na itong tulumanon, niya ang atong theme song. Kaya nga magampo kita, maluluyon nga Diyos na ka sa tronos kita saan sa mga langit, dagang salamat.